Saman. Bagduki ko, be. Oh? Bagduki ko. Saan ka dyan nga wak ka matulog na so? Katulog na uy, saan man kasi magduki. Bagduki ko, bakit? Duga na ka, kabagduk ko. Kaduha na kasamana. Sus, katutungod lang anak. Saan may katulog na saan? Adi sa lalim, uy, nga, ikaw ko na babae nga, dili, bagduka ka pila kasamana. Hitlaw na kay ko. Nami na kay ko, ano? Pang, ikatulog na pang. Katulog na pang, kay mawara na pang. Ina, ikatulog na kay mawara ng kuwan. Ano siguro, lami na kay ako katulog rin. Sige ka pumukaw diya. May kapoy ka kong lawas. Hitlaw na kay ko. Di sa ron, kapatiskit kapoy na kay kong lawas. Kuwan, paway sa tapang. Paway sa tapang, may na kay katulog pero sabi siya. Tao siya. Sige na ba? Hindi na, uy. Saman. Hindi na mapagduki na ko. Saan ka nag-alindasay mo tao ni siya? Iwan ni katulog na. Ha? Ano, bagduki na ko ba? Kaya hitlaw na kay ko. Pila na kapawan mo. Wala nang bagduki ay. Hitlaw na kay Kaya ko. bilang siya na, alindasay mo siya tungod na anak eh. Wala yung katulog. Di lagi ko kato. Bagduki lagi ko. Kaya pila na ko ka. Sumanawan mo ko, anak. Sige na. Ah, grabe. Kaya po'y akong lawas. Sige na ba? Pila na ko kasmanawan mo. Bagduki ay. Hitlaw na kay ko. Eh, sige, sige. Ito nga natin kapi. Nausan naman doon siya. Ay, huwag mo katutungod lang anak. Mahugas na ko. Di na lang ko mahugas. Karoon na lang. Di lang na kayo. Di mahimo, di ka mahugas. Ay, nausan ka ito ka nang inyong huwag dinahugasan. Sus, bawlang. Murag yung tinabal nga, pila ka buwan nga. Ni mahong patay. Huwag ka. Nausan daw na siya. Huwag sa kareklamo ay. Mahugas na mahugas to. Di ikaw. Sige na lang ko. Di lalimpang kay ikaw ra ba? Dere ba kag paungat niya nahiman ang among baho sa simot murag maabot pag upat tulok adlaw ang pagpabiling baho diri sa baba. Ining ana lang kasi simot sus baho yung tinabal nga nalata eh. Pahugas ito, pahugas. Ang hugas, kapoy na Sige kayo. na. Wala naman sa feminine dito nga paray ko an. Ihugas sa mga ko isap po na di wala naman feminine. Lang lang ako Ah, mamugas. sige, pwede ra na toothpaste pag ugasin ang toothpaste nito kay ron. Wan, ikaw pa na mukaw ako. Ugasin na ito kaw. Sige na, pahugas na. Lang lagi. Di lagi mahimo lagi kay kanang inyo ha. Perti ng baho ah. Kini nga mo bisag di may mahugas og pila ka buwan. Di may maligog pila ka buwan. Wa gini baho. Kini inyo ha og pila mo kadlaw di mo ka hugas. Sus, murag yung kanang tinabal nga wa og katag pila ka buwan mahong baklag. Sa gani. Grabe sa kang istorya eh. Sige na pahugas na ito. Gusto mong kakamag magpapagdok. Oo. Oh, sige na hugas na ito. Hugas ka? Oh. Ya. Kanang do ka raon ha? Ha? Do ka raon. Oh, ikaw pa'y maghanyo. Doon ka na usa na garaw. Usa ito kagapoy ang doon ka raw. Duha ka raon eh. Duha ka kasama na waka anak-anak na ko. Makabagdok na ko. Ang sige, pangyo ata usa ka rangok tunga. Sa daw. Kanang anak-anak sila. Oo, hindi mo. Basta ka. ka, maghugas na, magkatibaho kay ko. Aksyon ka na tinabal nga panos. Ah, bahala ka niya. Basta lingi yung mga tuho ko balik. Sige na, panghugas na ito. Kuta ha, tabawa juda. Oh, dali. Anak juda. Oh, sige, dali. Kaya panghugas na ito. Gusto kong kakag, binadukay. Kaya na, mag-anda ko dali. Ito na, panghugas na Hindi ito. lang di ko manghugas. Sige na, Kapay pati na si panghugas. pati ng bawan, maho na ng tinabal. Sus, wala pa kang ligo ron yan. Maho ng baklag. Sige na, gusto kong kakag magpapagdok. Dali. Matuog ka rin, kumain ka, okay? Ati sa mo eh. Oh, Pinangting sa ka. Di na mahimo, way, hugas. So, ikaw na lang nagip. Huwag mahimo, brasi na, aron. Bawang mga lumog-lumog na kilig-kilig kay naa, mura nagsapa, na yung mga lumot-lumot na plane, mabili na na. Sige na, lakaw na. Grabe, lumot man Oh, sige na, hugasin na ito, kid. Kanang toothpaste, kid. Dito kinatong toothpaste kay with mentol na. Ikaw, halang-halang na inig ungat-ungat, with hang-hang na ikaw. Oh, lagi, dali. Sa karaon ha. Dali, lagi, dali. Bantay ko ka. Dali, dito. Mahimo, brasi.